Nag-deploy na og mga technical divers o migamit og remotely operated vehicles kon ROV ang Philippine Coast Guard sa kadagatan sa Basilan aron mas pakusgan ang search and rescue operation sa mga missing pa nga sakay sa nalunod nga MV Tricia Kirsten 3. Sumala ni Captain Noemi Cayabyab, spokesperson sa PCG, ang pag-deploy sa mga technical divers ug paggamit sa ROV kabahin sa aksyon sa PCG nga malocate ang mitidlom nga ruro nga gituhang adunay mga pasahero ang wala makagawas. Pinaagi sa paggamit sa teknolohiya, mas masuhid sa mga sakop sa PCG nga luwas ug epektibo sa pagpangita sa mga missing, hilabi na sa mga limited visibility ug lisod nga kondisyon sa dagat. Ang data nga makuha pinaagi sa ROV makahatag og critical visual information aron magiya sa padayon nga search ug operational decision making. Kahinumduman nga naunlod sa kadagatan sa Basilan ang MV Tricia Kirsten 3 nitong Lunes sa kaadlawon Enero 26 duol sa Balok-Balok Island. Diin sakay ang kapin 300 ka mga pasahero o 27 ka crew members. Sa ulahing update, nagpabiling nga napulo ka tawo ang missing pa ug 18 na ang kumpirmadong namatay, lakip ang usa ka bata. May 10 pa po na patuloy tayong hinahanap kasama ang 8 tripulante, ang kapitan ng barko at isang PCG marshal. Gimanduan na sab sa Department of Transportation ang Maritime Industry Authority kon Marina ug Philippine Coast Guard na magpahigayon og maritime safety audit sa mga barko sa Allison Shipping nga mao'y tag-iya sa naunlod nga barko sulod sa napulo ka adlaw. Natasan ko rin po ang Marina to submit to me the complete maritime safety audit ng entire domestic fleet dito sa Pilipinas. Full inventory po yan. Nagpabiling determinado ang PCG sa paggamit sa tanang resources o capabilities sa pagdumala sa mga operasyon sa pagpangita o pagsalbar subay sa mando ni President Ferdinand Marcos Jr. o DOTR Acting Secretary Giovanni Lopez nga iprioridad ang kaluwasan sa kinabuhi sa mga naglawig sa dagat. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.